Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Og sa katawhan kutob sa mabot sa Tugsibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigipon niyo nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pitsa 17 na. Buwan mga higala sa Marso, tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon at ang tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na may isgutanan karong butaga mga higala, ang defense team ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga manalipod kaniya sa International Criminal Court na porma na panguluhan kini sa veteranong International Defense Lawyer o British-Israeli lawyer nga si Nicholas Kaufman. Musuporta kaniya sila si Attorney Salvador Medialia o Attorney Harry Roque. Straight to the point. At nagpagtagad buntaga mga kaigalaan mo na akong giingon sa kinini ang atong pag-discuss ini mong kaso nga daghan ni mga higalang mga anggulo, no, samtang atong gi-question sa mga kaigalaan ang daghang mga questionable ining mga panghitabo aron o niya kinini ang tagaan tanig pagtagad mahigala kay dili pa ni mo nagiingon nga mga pagsubok lamang yan alang kang Duterte mahigala og sa iyang mga loyalist wag mong isuko ang laban mura din siyag mga kwan kasamang Idol Boyke ayaw lang kumbati lang gihapon So, dunay daghang mga rally mga higalang ikipanghimo. Sa weekend mga sukiti paminaw patindaghana. Didto mahigala sa Davao City, bilang daghana gyud. Davao City diri sa Cebu City, sa Carcar City, Ormoc City, Baybay City, hasta pa mga lungsod dito sa Leyte mahigala sa Hinunangan, Hinundayan, Apil, no? Diri sa Leyte gyud kay si Romualdez taga Leyte gyud. Pero nagpaila na mga higala nga mismo ang taga Leyte, ni express sila sa ilang mga sentimento. Kasi Duterte dito masabatao may gala sa Leyte. Straight to the point. Kaya tanig pagtagad dumutaga, unya ang mga OFW sa tibuok kalibutan na expose hinuunig maayo mga kaigalaan kini mo panghitabua. Nga tibuok kalibutan mga higala nga mga overseas Filipino workers ang nipadayag sab sa ilang sentimento. Lain-laing lugar gyud, no? Sa tibuok kalibutan mga sukitig paminaw. So, na-expose na hinuon sa tibuok kalibutan kini, kini mga panghitabo karon sa Pilipinas. Straight to the Tagaan point. tanig pagtagad ng buntaga mga kaigalaan, no? Si Attorney Harry Roque na mahayag nga tinghuaon nila nga mapadismiss ang kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa dili pa ang September 23 nga sunod nga hearing. I-highlight nila ang illegal nga pagkaaresto o ang jurisdiction sa ICC tungod kay dili na membro ang Pilipinas ni ini. Straight to the point. Atong i-discuss ro butaga mga kaigsunan, daghaman ni mga rallies at ipakita may gala unyang taon sad, pwede og gakuan, muhatag tag legal points sad, pwede sad, no? Depende lang kamuli akong kuanon mag-agad ko sa kanana ang inyong mga opinion sad. Kasi ato unahon ato i-discuss ang mga legal points ani or aritas mga rallies nga nahitabo or arita mahigala sa mga virals, depende lang. No, kompleto man ta karon, buntaga mga higala.
Pero doon ay miingon mga kagilaan nga may ko nag-discuss nato na kay nag-ingon mas lang nga kidnapping tong nahitabo ni Presidente Rodrigo Duterte. Kidnapping, ha? Why basihanan? Ang uban sa ningon nga nagoy ICC warrant. Sa mga tinuod ani mga sukit di paminaw. Valid ba tong pagkadakop ni Presidente Rodrigo Duterte or dili? Straight to the point. Maingon mahigala to mga pro Duterte nga dili to mao kato pagkadakupa mahigala. Wa pagi kaluoy sa pagdakop. Ang mga against mo Duterte bingon dili na may warrant ang ICC. Sakpan jud to aw. Nya ang uban nangatawa mga higala, ang uban naguol. Ato ning tagag pagtagad karon, ang ato mahigalang pag-discuss niini. Ako i-discuss mahigala ang balaod yun. Hagpato na to mahigala, kining pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte, sakto ba ni o dili? Legal ba o dili? Base mahigala sa balaod. Straight to the point. Kining atong sincero nga pag-appreciate mahigala sa balaod with all due respect sa atong mga kaigsunan nga mga lawyers sad nga naminaw o with all due respect mahigala sa husgado considering nga naa na ni mga higala Supreme Court doon mga petitions dito dili sa ingon nga atong gi-influensyahan ang Supreme Court mahigala kining ako opinion lang mga kagalaan nga akong ihatag base sa balaod mga sukit di paminaw but whatever decision sa Supreme Court in mga opinions ako isip abogado mo submita sa Supreme Court batas pagkakaroon mahigala ang dakong question man gud no dakong question gigamit ang termino nga kidnapping ba ni o dili illegal ba ni o dili kini mo panghitabo. Kay balikon ko, ang kadto mahigala mga loyalist ni Presidente Rodrigo Duterte nasakitan yun. Nasakitan sila mahigala sa gibuhat. O matod pang Roque, hihilain ko yan. Guyuron ko na. Matod pang Harry Roque ni General Torre. Roque na mahinoon. Si Roque tontoa dito mahigala sa International Criminal Court. Apil siya sa list of counsel. Kini si Harry Roque mga kaigalaan at least to apoy Pilipino gyud nga makatabang to sa Salvador Medialdia mahigala o si Harry Roque kay sa claim ni Harry Roque mahigala kining siya ra maoy Pilipino dito na appeal sa list of counsels ya Salvador Medialdia mahigala na appeal ni dito kay wa magilaing counsels Duterte di man pa-postpone gyud nila so napugo si Presidente Duterte manghigala nag-istorya lang sa tunga sa oras manghigala ni kini ang Medialdia o gipapirma sa dito filling the blanks naman, gi-fill upan na niya, wa masila ay magka-represent. So, si Medialdia may gay nag-represent dito. Karon na sa lead counsel, usa ka British, Israeli, mahigala nga criminal lawyer sad mga kaigalan, ngilngig sa rabani o kwan. Background, mga sukit, paminaw mo na ako gingon na nindot ni. Atong tanaw ni mga higala, atong hearing, i-discuss na ito mga kaigalan, kapihan lang na ito panagsa. Okay, Japon kay, ha? Kantarig pagtagad lumutaga mga sukit tigpaminaw. Pero balikan na to ang mga legal basis. Unsa man to doon na ba'y basihanan o wa? Monida kong question. Karong butaga tagantarig pagtagad mga higala. Unya mi resulta ni sa daghang rally. Sa bisan asang lugar sa Pilipinas, apil pang Luzon. Ngano man, tungod sa reaksyon sa mga tao, niining hitabua mga sukit tigpaminaw. Tagaanta mo sa kinini ang ato mga higalang analysis ining punto mahigalang legal, punto legal. Atong pagtagad lumutaga mga kaigalan ha. Ato pagmanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing balita mga sukit tigpaminaw, ato lang natabunan ginoon tong ubang mga balita, no? Hasta ni mahigala mga issue sa PhilHealth, kini mga issue sa budget, natabunan mahigala gumikan ining kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mo nang ang uban mahigala mo ingon nga kini ni ang gituyo ni mahigala ni Marcos para matabunan ning iya mga issues uban. Straight to the point. Naganda pagtagad mga kaigalan kay grabe ra bang rinalihay ron. Grabe ang mga rallies may gala labi na unya inaga Marso 28 nga birthday ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mo samot na kadaghan may gala mga sentimento sa katawhan niya mo padayag sa ilang sentimento labot ini hitabua karon mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Now, diha po nimo mailhan ang rally kay dito sa Tacloban doon na may rally po mga higala sa BBM. Ang team BBM po tindaghanas ang tao ang nanambong. O doon na inigawas nga report nga butangan madagtag tong mga tao nga ni-appeal sa rally. Doon na itag, matod pa sa report nga murag pulsiras-pulsiras kasamang kay o doon na madawat po di ay, ang mo-appeal. Pagtagad doon may gala. Pero kini man gud mga kagalaan, ana ni mo mailhan man gud ning voluntaryo nga mo express sa sentimento o ang mga binayran mailhan gud nimo. Kini ni ang duna pod mga higalay uban nga mapugos la mailhan nimo. Mo na makaingon gyud ka mga higala nga dunay kalahian kay katong singgit mga higala sa mga
gikan sa kasing-kasing nga pagpadayag sa ilang sentimento. Singgit magin mahibaw-an magin mo singgit nga lahi gyud. Pero kadto may gilang napugos na. Bisa kung saon pag-lead may gilang, oy, matay mingaw man. Kanta ni pagtagad do butaga ang punto legal atong ihisgutan mahigala. Daghan naman naghisgot-hisgot sa punto legal ako na ulahi man lang gyud kog hisgot ani kay kini itong programa gud mga kagalaan daghan man gud tag mga reports pasad dapat ang mga higalay na daghan kay ni atong mga gi-consider unya labaw tanan mag-discuss ta maputol to diskusyon kasi siyempre manginabuhi sa tanan man tay mga commercial. Discuss ta sa mga punto legal pero di pa ito kalimtan itong mga commercials kay pagkinabuhi masada. Muna ang okay lang, di lang ako balihon nga maulahin ako sa akong diskusyon. Pero sige lang mo din kay naamo po yung mga mukalit og tungang nga mga virals, na mukalit og tungang report, ato pong accommodate mo na nga, sige lang, bisag maula-ulahi lang ta, sa atong diskusyon, pero atong i-discuss. Karong buntaga mga higala, unsa man doon na ba'y basihanan ang pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ugwa atong i-explain karong buntaga. Straight to the point. Unya sa pikas bahin kadto pod mahigalang tiguang in taon nga si Lola nga kadto naputol ang iyang ulo mahigala itos dumanhog gi-autopsy na. Atong gi-request tong NBI mahigala ingon tong NBI nga ilang ipahigayon ang pag iksom o gipaukuyugan na to mahigalang pulaw ro naa na ta. Atong ipa-report sa pulaw ro ana mga kahigalaan. Pero natabunan lagi ning isyu ron gidakop mo gusto Duterte. Mas dako mang isyu may gala niya kamusad mas ganahan masad mong maminaw sa update ni Duterte. Unang wala sa nako hinon may hisguti itong katotoang tiguang nga nabuwag ang iyang ulo. Pero to na gi-exhume na sa sementeryo, giugkat na o gipahigayon na pag autopsy sa NBI. Straight to the point. Di apay lain nabiyaan na to labot mahigala sa kininiang pagkor. Ato nakadaog sa kasino, nabiyaan po na to ng isyuha kay kung maghisgot ko sa kasino, mas ganahan mo maminos Duterte. Monang ipaula-ulahi lang sa nato gamay, ha? Ako lang ning gikuan-kuan ning ato mga topics, mga sukit tig paminaw. Kay tungod lagi sa unsay demand sa panahon karon. Tatanawa kaning text karon ako mong gipapili, ang di karon nga gi sulti ni Ken Galinia, Duterte pa man gihapon gusto. Kay ako mong papili unsa maghisgot kog Duterte, maghisgot kog punto legal o Duterte, maghisgot ko og virals. Na mao gyapon Duterte gyapon lang ganahan So mo kana nga sige, Duterte lang sa kong hisgutan lang gyapon ron ha. Agi og pagpahom sa inyong gusto. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga sukid tig paminaw ato sang hatagan og pagtagad mahigala. Kay kadtong lalaki nga nakuhaan og CCTV nga nagbrief og nagpasan og gikawat nga vault sa Maribago Lapu-Lapu City, nadakpa na gyud. Straight to the Lahi point. sa itong style itong lalaki ha, mangawat mahigala, mag-brief lang. Tingali yan ang gituyo kasamang kay inigbuhan o masakpan mingon nangawat. Ay ko, tanawa lang nangawat ba? Kini guban pang masgutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon DYHP lagi